and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Ani 10 million pesos karon kita ihatag ko kaniyo. Mao si kinsa? Tugani ko. Kinsa ang nagsugo kaniyo aron ako dakiton? Kinsa? Alami mo, Step. You cute. Ayup ka. Hindi ba? Nalipay ko, Step. Nalipay ko. Ayup ka. Ayup ka. Ipapriso na ganoon na ka. Pero nahadlok na kung sa'yo kipahanda ko. Iya kong ba't yun kung dili na ko si tumanan sa'yo gusto. Nahadlok ko. Dili pa ko gustong mamatay. Kadiyot lang. Halo. Kumusta na? Ha? Ay, kadiyot. Ay, ano ba ito nga kong brief? Pag-animal. Kipahibusal ka niya ako pagkababay. Ano wala ko'y mahibo? Wala ko'y mahibo. Patyon ko niya. Patyon ko. No. Wa pa mo pali ka ng laki. Kano man ka? Kinsa magid ka ang nagsuko nila? Kinsa magid ka? Masayaran ko nagyapon ka mo. Unsay kamit sa kong kwarta. Daghan kong kwarta. Oh. Pipalik na siya. Okay na. Unsay okay na? Sige. Dawaton na mo ang imong offer na mo. Oo. Pero sabutan ta kini pagayo. Tungod kay dili mi gusto. Nga binuangan minimo Simeon. Wa ko magbinawang. Tirood ang gisulti ko. Mutuo minimo. Sige. Hatagi mi og katunga si mong gibungat ka na mo. Unsa? Maniguro mi. Nga tumano nimo ang imong gisad na mo. Aron kabuhian ka na mo. Og sultihan kinsa nga mong mastermind. Okay. Hatagan ka ko mo. 5 million pesos karon dayon. Nakaduhog ka? Sige. 5 million. Yeah, ay na akong slimpag. Yung akong cellphone. Usa? Doon ako'y tawagan ako ang amigo nga kauban ko, Permi. Siya nga ako pakuhaan sa chiki aron ma-withdraw ninyo sa bangko. Nga nung chiki man? Mas mayo ka ng chiki aron ipakita rin ninyo sa manager sa bangko nga mag-inyo nga doon aron hatagan dahil ka mo sa 5 million pesos. Timani ha? Tao ming kaistorya. Tao ming ang kasabot. Kung magbinuang kagani, kining bala sa kong 9mm mo'y mutapos ka nimo. Huwag ko magbinuan. Tawagan ko nga kong amigo nga mo'y magkuha sa kwarta o gihatag ko kanino. Sige. Ngayon mo cellphone. Tora, yun na. Kaya i-off na ako. Ambi. Pasatiman niya. Pati yung tagid ka kung binuangan nila mo. Tugod ko din sa pa. Ang cellphone. Ang cellphone na ako. Si Benjamin nawag. Hello, Benjamin. Hain ka. Kising dagiti mo. Kiyon sa kanila. Kipasakitan ba kanila, Benjamin? Bye, Putoy. Bye. Oh, bye. It's me. Ako ni. Naunsa mo ka diya, ha? Buhi pa diya ka? Unsa? Ay, di ba? Buhi pa diya ka? Uy. Kaya nakasulti pa man diya ka, no? Hanggaw.
tarong ha. Ay, unsa may hindi tahinatabo ni mo. Hang ano man ka, unsa itong nabati na ko ganiya. Atong isang adlaw, ambot, unsa to adlaw. Paminaw sa lagi. Oo, maminaw lagi ko ba. Paminaw ba yun? Oo. Doon ako ipakuha ni mo. Unsa ka na ba, Simeon? Suod sa kong lawak o kuha nga akong pang check na sa lamisa. O, lak ba ni mo lawak, bay? Lak, oy. Gumpaw na ang lock niya. Arong ka makasuod. O pagdali ba ibutoy. Kuha ang bank check. Manawag ko ni mo pag-usa. Sige ba, Simeon? Sige ko buo na kumpultahan sa lawak aning imong kondo. Nga pagkauman, kuha na akong bank check. Pero yun na pa, nganong bank check man ang imo ipakuha na ko? Tumba na lang ang gusto ko. Yan ang bank check. Kahaon ko ni. Og, abuton ko yung tawag. Rihato din akong bank check. Yun na pa. Ang dakong jar nga tunay lana. Ang dakong garapon yung kana. O kana ang kamot ni Tatay Kadyo. Yun ako maglarong mayo. Kalikon sa mga reyas nga gisod na sa garapon. Kandado pag yun kayo dako ang kandado. Lisod ng gumpong kandado ani. Dutang kuhaon eh. Higayon natin ako arong kuhaon ang garapon. Uyat ako ba sindo pero lingkod man kayo. Reyas, ang kaning mga reyas ang igbutang nga sa garapon. Sulit kayo nga po tao. Murag ambot gahig yun kayo. O dikit pag itsubong-bong. Kamaugin ni si Mion da. Nawag na. Hello, by si Mion. Unsa na? Ni anak ko ang chiki nga imong ipakuha ang blank check. Mayo, paminaw sa kong isulti ka nimo. Kung asa mo dadon ang chiki o kinsa ang imong tagaan. Sige bay, dadon ko rin checkbook ni mo. Maminaw ko, sige bay si Mion. Hello, Bay Butoy. Hello, bay. Hello, bay. Bay? Bay. Ikaw ni Bay? Bay, nawag si Manoy ni mo na ako. Mao ba? Kapag ihapon siya sa mga kamot sa mga kidnapper, bay. Pero doon na siya gipakuha. Unsa ka na, Bay? Kining chiki nga, kaning checkbook ba? Kining checkbook ba? Uh-huh. Ipadaan ako sa Midtown area. Din doon na mo kuha ini. Unsa? Bay, mawagi mo ko diya sa inyong pinuyan ng kondo. O, sundi ko, bay, ha? Inahalang, madali taron, masaya na itong kinsang dagit, bay, Simeon. Unsa? Sendo, kinsa na? Sige Bay, magpaabot ka nimo. Andaman ko ang akong motor. Bay, Nga na, Sendo. si Manoy Simeon. Nanawag na ni Bay Butoy. Oh, Og mapit siya din eh. Kay ako siyang sundan aron may bawaan na nako. Kung kinsa mo'y nagdagit ni Manoy Simeon. unsa? Wa mauli si Moana. Ubay-ubay sa iyang mga gamit ang wa na siyang lawag. Ilabi nang iyang laptop. Ugubang biste. Animal, panuway nga way sungay. Tawagan ko sa siyang cellphone. Hain magka siya. Asa magka siya? Nganong wa siya mauli? Nasuko ka siya kanako. Si Daddy nanawag. Tubagan ko na lang. Hello, Dad? Salamat nga gitubag mo. Hain ka, ha? Anong wa man ka mauli? Ni ako sa kong kondo, Dad. Ariyo na ako din hipuyo. Unsa? Anak, dili ka gidi ay maminaw kanako. I'm sorry, Dad. Ako ning life, Daddy. Og kung supa ka sa akong mga desisyon, I'm sorry. Pero ingnon ko ikaw, nga di na gyud ko mapauli din ha. Anak, buwana. Mahal ko ikaw, Dad. Og mahal ko usab si Sendo. Siya ang gusto ko ikaubon sa tibuok na kong kinabuhi. Hangtod sa kong kamatayon. Okay. Surrender na ko. Dad? Musugot na ko nga si Sindo ang imong pagkaslan. Wa na ko'y pagsupak pa. Salamat, Daddy. Gusto ko gamuan ni Himuro ni Sindo sa bahay.
Aron mag-istorya kita. Okay. Okay, Dad. Pero, nilakaw pa man si Sando. Kauban si Butoy. Uy, kay nga man, ha? Wa ka di may baho nga gidagit si Simeon, Dad? Unsa? Si Simeon gidagit? O, Dad. Ugto si Sando. Gisundan niya si Butoy kay doon na ako nung kipakuha si Simeon ka Butoy. Nagtawag naman ganitong pulis si Sando. Aron madakpan kung kinsa ang nagdagit ni Simeon. Unsa? Aha. Naninggi ni ba siya ako? Na po siya nga ani ko nung paabot nila. Sino? Sunod siya ako. Kaninang karon wa man hain ka siya karon. Ang mga pulis nga akong itawagan po nako ni ano sa sila. Tama ni doon ako. Amir, sige. Amir. Ikay gisugo sa... Ayala. Manibal ka, teka, maputa na ito. Dara. Ito ano siya, nagdaling kakaw. Sibi yun. Hilo ba Simeon? Tuwa na, natag na nakubay. Manibal ka. Nganong gisintihan mo si Sindo? Bay Simeon. Hilo ba Simeon? Naunsa ka diha? Bay Simeon! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!